Ngayong adlaw mga kabukid. Niadtong 2021, nagbuhat ko og fish pond diri sa akong area sa bukid mga kabukid. Kaya nakita ko og source sa tubig. Nagbuhat ko og fish pond bisan pa wala pa isda na akong ibutang sa maong fish pond. Maayo kay ang Ginoo mga kabukid. Sa wala damha, nagpadala si Ma'am Ann Lumbo Dinzon gikan pa sa sendangan og koy dinhi sa bukid. Kusog kayo mukaon og azula ang gihatag niya nga koy mga kabukid. Ako pong bayaw mga kabukid, si Catherine o si Jake Mutya, uban ni Jacob, nagbuhi po og koy dinhi sa bukid mga kabukid before sila niadto sa Germany. Mao ni ang koy mga kabukid. Ang pulo nga koy usa ka Japanese word na ang bot pasabot carp o karpa. Sa unang dugay na kay nga panahon sa China o sa Japan, ang karpa usa sa ilang pet. Ang color black and white, then apoy breed niya pula-pula. Hangtod naay breeding nga gihimo sa makadagan nga higayon. Kaning koy nga atong nakita ron, resulta ni sa breeding atong early 19th century sa usa ka rice farmer sa Japan. Mao ni ang gitawag na Nishikigoi o brocaded carp. Brocaded, bot pasabot nga highly decorated kay dahang kaysa mga kolor-kolor nga nipilit siyang lawas mga kabukid. Gitawag po siya swimming jewel. Kay tanawon to niya sa ilawom sa tubig mga langoy-langoy, unang murag swimming jewel siya o living jewel. Dayon, ang symbol nila ani mga kabukid, love and friendship. Pangutana, posible ba nga mamatay ang imuhang koy kung adunay kusog nga ulan nga mosulod diri sa imong pond nga tubig ra man gyapon eh? Ang tubag, dako kay nga posible. Kaya nga naman, mausab ang chemistry sa tubig sa imong fish pond. Labi na kung ang ulan kusog kayo o mudagay day nagikan sa kabukiran paingon diri sa pond. Kaya mga sustansya, ang mga nutrients o mga chemicals nga naa sa kayutaan sa imong uma masagol diri sa pond. Ang mga tae sa mga mananap, ang mga abono, ang mga pesticides, ang mga herbicides, o ang mga dahon-dahon, ang mga gapnod nga musagol sa ulan paingon diri sa pond nga makapadaot sa isda o magdala po gini bakterya. Dayon, ang ulan mismo aduna siya ay kaugalingon nga chemical nga gidala paingon sa yuta, kanang carbon og nitrogen. Dayon, karong panahon na ang ulan aduna siya gitawag nga forever chemicals, kanang human made chemicals, kanang PFAS, per and polyfluoroalkyl substance nga makapadaot sa immune system, makapahinay sa immune system sa mga isda. Ikaduha nga rason, kung kusog kay ang ulan, mugamay ang oxygen sa fish pond. Kasagaran sa mga koy o isda nga atong makita, magpaibabaw dyan na sila. Kaya diya sa ibabaw sa layer sa tubig, na diya ang daghan oxygen. Tungod kay, ang hangin sa ibabaw sa tubig, muduot dito sa tubig, og ang maong oxygen, makigbanding dito sa mga bakante nga molecule sa tubig. Unang, daghan kay oxygen diya sa ibabaw sa tubig. Kanang tubig, ibabaw sa fish pond, medyo na siya init-init gamay. Daghan na oxygen diya. Dahil kung makusog ang ulan, musagol diri fish pond. Ang ulan, medyo siya bugnaw. Mas bugat ang iyang density. Pag musagol siya diri sa fish pond, by volume, musittle down siya sa ilalom. Pag sittle down sa ilalom, kanang mga tubig sa ibabaw, mohinahinay nagkawas out dito sa exit. Mopuli din to ang tubig ulan nga gamay ra ang oxygen. Ang may tabuan na, mugamay jud ang oxygen diri sa fish pond. Mao na ang delikado ang atong koy, posible nga mamatay siya. Sa pagbuhat og earthen pond mga kabukid, magkalot ka og laylahay nga kalawmon. Naay 1 feet, naay 3 feet, og napoy 5 feet labi na kung luwag kay ang imong fish pond. Para ang imong koy makapili siya sa iyang comfort zone. Dayon, dili pud siya dali makaon sa mga predator sama sa mga kingfisher. Tamlan pud nato og mga aquatic grass sa maanang na makita nato diha. Para pud na sila ay masilungan og mahimong nindot ang atong ecosystem. Dayon, atong timan-an nga ang resyo sa tubig versus sa koy inani. Sa usa ka purgada nga koy o isda, ibutang nimo siya sa napulo ka galon nga tubig. Kaya kung dili ni siya matuman, makrowded sila, ma-stress ang mga isda, ug mahilo sila sa ilahang kaugalingon nga tae.
Kaning mga aquatic plants mga kabukid, gawas nga mohatag ni sila og mga nutrients sa koy, ga-invite po ni sila og pagkaon sa mga koy. Kasi ilalom ani na mga mollusk, na mga crustaceans. O na po yung mga gagmay kinason nga mahimong pagkaon sa mga koy. Napo diri ang mga uban ng mga insekto magpuyo. Diri po uban mga insekto mangitlog, ang sama sa mga dragonfly ug uban pa nga mga insekto. Pagkahuman og kaon sa mga koy ani mga kabukid, kay omnivorous maning mga koy. Kani ilang tae mahimo pong abono para sa mga aquatic plants. Kana sacred lotus mga kabukid, hinatag na ni PCPL Yasser Mimbisa, usa ka pulis, gikan pa sa tubod Lanao del Norte. Kanang white Egyptian lotus mga kabukid, hinatag na ni Junito Villarin, taga Kulambugan, Lanao del Norte. Kanang lettuce lily mga kabukid, hinatag na ni Ma'am Gay Lumbo Piloton, taga Sindangan. Kanang eelgrass mga kabukid, hinatag ni Gisela Manilaw, gikan sa Malaybalay, Bukidnon. Kung gusto ka mudaghan ng oxygen sa imuhang pispan mga kabukid, tamnan ni mog aquatic grass. Pagdagan ng aquatic grass sa imuhang pispan, mudaghan ng oxygen. Kaning eelgrass sa ilalom, mag-photosynthesis po din siya. Pag maigo sa sunlight, samar po sa mga aquatic grass diri sa ibabaw. Mag-photosynthesis siya nga makahatag siya dugang oxygen sa tuwang tubig. Pwede po nato butangan og irritor mga kabukid o natural nga falls. Kaya kung magliyok-liyok ang mga tubig diya, then maigo siya sa hangin, ang oxygen nga molecules nga naa sa hangin makigbanding sa mga molecules nga bakante nga naa sa tubig nga galihok ug mojoin siya didto, magbanding sila didto ug mudaghan ang oxygen nga naa diya sa tubig sa imong pispan. Adunay nindot na istorya kabahin aning koy mga kabukid. Dito sa China, naay dakong suba dito nga gitawag og Yellow River. Ug dito, daghan kayo koy nga galangoy-langoy. Galangoy-langoy sila patungas, tagbo ang kusog nga agas ug dagko nga bulog sa tubig. Mga kahoy ug mga bato. Kung sa ani nga pagsulay, nakapundar sila silang kaugalingon ug kusog, determinasyon ug pagkamalutayon. Sa kataas sa ilang gilangoy mga kabukid, ang uban wala kaantos sa mga pagsulay, nagpatianod na lang. Pero daghan kaya mga koy mga kabukid nga nakaabot gyud dito sa kinatumian sa Yellow River. Ug dito sa tumoy sa Yellow River, adunay waterfalls dito. Ug dito sa ibabaw sa waterfalls, naay gitawag nga Dragon's Gate. Kani mga koy mga kabukid, gisaaran sila ni Jade Emperor na kung kinsa man ang makalukso patabok dito sa Dragon's Gate, mahimo silang Golden Dragon. Sulod sa isa kagatos katuig, sa pagsulay og lukso-lukso aning mga koy, mga kabukid, wala gyud isa nakatabok paingon dito sa Golden Gate. Apan adunay usa ka koy mga kabukid nga determinado. Gasige siya og practice. Hangtod nakakita siya og maayo nga strategy, techniques ug haom nga timing. Usa ka higayon niya na nalampasan niya ang Golden Gate ug nahimo siyang Golden Dragon. Gibiyaan niya ang kinabuhi dinhi sa tubig mga kabukid ug dito na siya nanimuyo sa langit. Gitagamtam niya ang malampusong kinabuhi. Gikan sa koy, nahimo siyang Golden Dragon. Usa ka dako nga transformation sa social status mga kabukid. Inana ang kinabuhi sa tawo mga kabukid. Kinahanglan nasa gubangon nato ang mga pagsulay, ang mga pagantos. Kinahanglan nga determinado ta ug adunay maayong plano sa kinabuhi. Usa sa nagpasikat aning koy mga kabukid, mao si Hirohito. Usa ka emperador sa Japan atong 1914. Daghang salamat sa pagtanaw. Ug hinaot na nakatanig dugang pagtulunan sa adlaw-adlaw niyang panginabuhi. Bye-bye.